Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita lang sa pagsaulog nining Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong nga igsoon, nga nalakapas at kuyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dako nga sala, busa na nga muyong ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron niya akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Ug kaluy-an, unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ikaw na
sa himaya, sa magampo kita. Gabahanan ug walay katapusang Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom o paghigugma. Himo ang buhaton na unta namo sa may gugmaong nga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo. Kanamo ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak, nga buhi ug hariban kanimo ang Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Ang Ginoo makiangayon, ug dili siya magpakita og pinalabi. Wala siya magbaton og daang panghukom, batok sa kabos. Kung may usa ka tawo nga magampo, nga siya gilupigan, ang Ginoo mamati kaniya. Kung ang mga ilo o mga byuda magampo, sila iyang tagdon. Alagari nga mahinangpon ang Ginoo, ug dawaton kaniya. Ang imong mga pagampo muabot hangtod sa kapanganuran. Ang pagampo sa usa ka tawo nga mapaubsanon, musaylo sa mga panganod, ug magpadayon pagsaka, hangtod muabot sa Ginoo nga labing halangdon. Diin magpabilin kini, hangtod iyang tubagon, pinaagi sa paghimo nga ang hustisya matuman, ug nga ang sad-an silutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa kabus. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon. Ang iyang kadayganan maaniya kanunay sa akong baba. Maghimaya ang akong kalag diha sa Ginoo. Makabatikan ako ang mapaubsanon ug malipay. Ang Ginoo nagpatalingho sa singgit sa kabus.
Ang Ginoo nakigharong sa mga nagbuhat o dautan. Aron mapapas ang ilang handumanan, dinhi sa yuta. Sa pagtuwaw sa matarong, nagapatalinghog kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kalisdanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo nakatalinghog sa singgit sa ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ug luwason niya ang mga naguol. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangop kaniya. Ang Ginoo nagpatalinghog sa singgit sa Tinudlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Bahin kanako, miabot na ang takna nga iula ang akong dugo. Panahon na nga mubiya ako niining kinabuhia. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagpakiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon gitagana alang kanako ang ganti sa kadaugan. Ang purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlawa iganti kanako sa Ginoo. Ang matarong nga maghuhukom ug dili kanako lamang kung dili sa tanan gayud nga nagpaabot sa iyang pagpadayag. Sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mibulig kanako, gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudeo ug giluwas ako gikan sa baba sa leyon. Ug luwason ako sa Ginoo gikan sa tanang kadautan ug dad-on ngadto sa iyang langitnong gingharian. Kaniya ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinudlog ikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Imayaw ikaw, O Ginoo. Gisugilon usab ni Jesus kining sambingaya ngadto sa mga naniguro nga sila maayong tawo ug nagtamay sa uban. May duha ka tawo nga nangadto sa templo aron pag-ampo. Ang usa Pariseo ug ang usa kubrador sa buhis. Ang Pariseo naglain pagtindog ug nag-ampo. Ug ningon, nagpasalamat ako kanimo og Dios nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabay sama sa uban. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama niya ng kubrador sa buhis. Nagbuwas ako duha ka adlaw matag simana. Naghatag ako kanimo ikanapulo sa tanan kong abot. Apan ang kubrador sa buhis nagtindog sa layo ug dili gani muyahat ngadto sa langit. Nagpamukpok siya sa iyang dughan ug nagingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa kada kong makasasada. Unya mingon si Jesus, sultihan ko kamo, nga ang kubrador sa buhis ug dili ang Pariseo mao ang gikahimutan sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, adunay duha kamatang sa pag-ampo. Pag-ampo nga mapahitason ug pag-ampo nga papahibsanon. Ug dinhi sa Ebanghelyo, ang sambingay may tungod sa pag-ampo sa Pariseo ug sa kabrador sa buhis. Mausag kini ang pag-ampo nga pahitason ug magpag-ampo nga pahibsanon. Kita ibutang ang atong kagalingon ni Jesus. Natural atong paminawon ang pag-ampo sa usa ka nangayo ug pasaylo, may payubsanon nga pag-ampo. Kay bagting sa atong dunggan, kaning taong mapahitason bisan sa iyang pag-ampo. What's wrong with the Pharisee? And what is good in a tax collector? Sa ilang pagkatao, it should be the Pharisee ang angay dayigon sa Ginoo ug ang kubrador sa buhis ang iyang panghimarawton. Apan sa diha siyang atubangan between him, with the Pharisee and God. Nahimo paghihapon niya ang pinakabati nga batasan sa usa ka tawo, ang batasan nga pagka mapahitason. The Pharisee does a monologue. Isang iyang gisaysayan diha sa iyang pag-ampo kung unsa ang iyang achievement sa iyang kinabuhi. Ang iyang achievement o iyang gihimo, nagpasalamat ako kanimo, O Dios, kay dili ako hakog. Dili ko na si hapok. Dili pagyud ako limbungan, Ginoo. Dili sab ako himabay. Nagpasalamat ako. Dili sama niya ng kubrador sa buhis. Naghatag ako ikanapulo sa tanan kong abot. Dili sama niya ng kubrador sa buhis. Tiaw mo na. Sa iyang pag-atubang sa Ginoo, ang
usa sa pinakabati nga batasan sa tao, iyag pong nabuhat. Mao kini usahay ang pagkapariseyo sa tao. Kana bang nakita nato that we have the monopoly of what is goodness and right because we have done extraordinary things in this world. Nahimo tang maayong tao. Basta iyang pagkamahimong tao, maayong tao nining maong pariseyo. He value it as his own effort, not just by the grace of God nganong nahimo siyang maayong tao. Kinsa man kining mga pariseyo. The Pharisee should know what is good and proper before God. Tungod kay kining mga pariseyo, sila kining mga reliyosong mga tao. Kanunay mo kining makita diya sa sud sa sinagoga o sa templo. Kaybaw sila kung unsa, on what is goodness and right. Unsay maayong pamatasan og di. Ang kubrador sa buhis, no offense sa mga taga-BIAB din niya. Ayaw ko niyo awaya ang nagsuwat sa Ebanghelyo. Ningon, dili angay unta. Daygon kining maong kubrador sa buhis. It's because in their work and job, nangubra sila, sobra sa angay. Kung tindugon kining duha, atubangan sa Dios, wa gibawot kining kubrador sa buhis. Maunang diha sa pag-atubang sa kubrador sa buhis, diha sa templo, wa gani siya sarang isakang iyang mututok sa Ginoo o hangad sa langit. Because he knows very, very well that each day of his life he commits the greatest sins. Ang pagpanglimbong, himbapay, di gani muhatag o ikanapo sa iyang abot ngadto sa templo sa Ginoo. Apan diha sa tubangan sa Dios, gihimo niya ang usa kabutang nga napaka good shot niya. Nagpaiubos kining kubrador sa buhis ug iyang giangkon ang iyang apan sa iyang kinabuhi. Diha sa iyang akto o akta sa iyang pag-ampo, wa gani siya sarang itanaw ang iyang kagulingon diha sa mata sa Ginoo, ihangad sa langit, because he knows that his life is empty, full of errors and faults. Di gyud ika-proud bisan kinsa. Duha kamatang sa tao. Usahay di malikayan. Diha sa atong pagkatao, aduna usab kining duha kamatang sa atong pagkatao dinhi sa atong kagalingon. Usahay, we have this what we call Pharisaical attitude o character. Kana bang hawod ta usahay? Hawod ta because we know and we are well-read or well-versed sa pung sa Ginoo. Usahay hawod ta. Hawod tang mudikta sa atong mga silingan tungod kay kita mas adunahan o mas anaay kaalam. Sayon-sayonon ra nato ang atong mga sulugoon sa pagbanghag sa panahon nga sila masayop, pagkabugo nimo. Sayon-sayonon ra nato ang atong isig kaingon sa pagtamay kanila tungod kay kita adunay gihaptan nga panatungdanan sa atong gobyerno. Dali kayo kitang masuko kung ang atong nakita is not in accordance with what we expect and what we are aftering for. Ang atong pagkapariseyo, usahay, mulutaw, kung kita, usahay di mapansin sa uban, daghan kong nabuhat din ng dapita, nga nung way nakaila din ni kanako. Daghan, kayo akong gipangtabangan, nining dapita, nga naman nga napildi ko din dapita.
Pariseo. The Pharisees are those persons who always expect that when they do something good, they will be applauded and they will be appreciated. When the Pharisee does the monologue, iyang gisaysay sa Ginoo kung unsa iyang nabuhat sa kalibutan, he expects nga ang Dios mudayeg kaniya. Apan sayo, kay bisan tuod diha sa pag-ampo, that must be the most honest character, attitude person that we must be on the moment that we pray. Ato paghapong limbungan ang atong Ginoo ug atong tamayon ang atong isig kaingon. That's why diha sa sambingay, the Lord frowned on the character and attitude of the Pharisee. Nindot unta ang kinabuhi sa Pariseo. Nindot unta ang iyang gibuhat. Maayong tao kining Pariseo. Angay unta siyang panaminan sa mga katawhan. Apan diha, nagikan sa iyang bakba ang usa ka dakong sayop ngayang nabuhat. Usahay bitaw, kining nabungat nato sa itong mga bakba. Usahay mo kini, magpapaimpirno ka nato. Dili ang atong aktual nga nabuhat. Kaya usahay manggod sa aktual na itong nabuhat, we are being judged by it. Munang mapugustang, magbinutang, tungod kay makita ta sa uban. Pero kining naa sa atong mga bakba, nga gitago din sa atong hunahuna, pinagi sa pagpanglibak sa uban, pagtamay sa uban, mao kini apan. Unsay gingon sa Ebanghelyo, ni pauli kining Pariseo nga subok kayo ang iyang kaugalingon. Apan ang usa ka dakong magasasaha nga di gani way takos mupasiplak muhangad sa langit, gihatagan og maayong paniginan sa Dios. Mga igsoon ko, di ikalimon usahay nga sa atong kagalingon adunay pagkapariseo usab kanato. Nagkinabuhi man ta sama so sa kadakong makasasa nga sama nining kubrador sa buhis. Apan di buti pasabot nga kung atong nabuhat karon lang mao kana ang aktual nato nga pagabuhaton sa pag-atubang nga nato sa atong labaw nga magkagagahom. The call for the gospel here is consistency of what we do and what we in our mind and in our heart. Oo, maayo ta ang imong gibuhat, pansukwahi ang singgit sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Ako ning himuon tungod kay gusto nako nga sila muday kanako, pariseo kana. Wa ko'y angay takos nga muduol kaninyo, musod sa basilika, mulinya ni Senyor, tungod kay akong dako makasasaha. Matud pa sa Ebanghelyo, sodong kikimutan ka sa Ginoo. Maigsoon, consistency is what the blessed Lord is asking from us. Consistency in our life and consistency in our prayer. Timani, when we pray, that must be the honest moment when we say and do toward God and before God. Apan usahay, no? Bisan sa atong pagpangumpisan, usahay, mahimot ang pariseo. Bless me, Father, for I have sinned, and these are my sins. Nakapanamay ko sa akong silingan, Father. Nakasinggit ko, di mao sa akong mga silingan. Usawan, good Father, kanang ilang mga basura, ilabay mo ko sa akong tubangan. Di ka masuko na, Father. Manang, mangayo kag pasaylo, di mo pang diktahan ang Ginoo, mangayo pa ka, ug suborno. Dili. And that is the point that God tries to correct in us. When we do pray, when we ask for forgiveness, ihatag, ibutyag ang tanan-tanan nimong mga hiwi ug sayop.
Way magpabilin. Og sa imong pagkadakong makasasa, timan diha niya nang higayuna, dili ka hukman sa Ginoo. Aduna pay panahon sa paghukom. Aduna pay panahon nga magbag-o sa atong kaugalingon. Kay ang tan-aw sa atong Ginoo, kinsay mo lahutay, who will persevere dinhi sa pagbisog, dinhi sa kalibutan, diha sa mata sa atong pagtuo ug sa atong binuhatan. Dinhi kita tan-awon ug dinhi kita hukman sa atong langitong Amahan. Ug sa katapusan, ningon ang Ginoo diha sa Ebanghelyo, si kinsa katong magpahitaas, ipaubos. Si kinsa katong magpaubos, ipataas. Basic law of physics, di po ba? Now, it's time to examine our conscience. This day, karong adlaw, sa di pa matapos karong adlaw, if I'm going to somehow average my actuations, mas labaw ba ang akong pagkapariseo o mas labaw ba ang akong usa ka dakong pagkasasala apan nangayo pasaylo sa Ginoo? Because chances are, if you are just complacent with your life, ngayon ka, nagsilbi ako kanimo Ginoo, gibuhat na ako ang tanan, apan may usa, di ka mapahiusanon sa imong kaugalingon. Ug diha kita tan-awon sa atong labaw nga makagagahom. Amen. Palihog manintog. Ug ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayuan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kagitngit. Bidangop kami kanimo karon, nagpaubos ug nahugno, sa magkahisalaag sa nga karnero nga nahulog sa buong aw. Mabalak ong naning kamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga maling kawas. Gikan sa pagkaunlod, luwas sa kami, o Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pakalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon, ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok sa atabay. Uban sa minulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami, o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Barok, nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit pinagi sa mga pakiguyon-uyon, ginagmay man o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinagi sa pagsuborno sa tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko. Pinagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinagi sa pagdawat o nga donasyon gikan sa mga nangawat o tagpahimulos. Pinagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagkahilom o pagpanghinsayon. Pasaylua kami, o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among kalibutan. Kaluy kami, o Dios, sumala si mong malahutayong gugma. Nalumos kami, Ginoo, diha sa katalagman nga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ng dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon, iskandalusong budget insertions, nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimaw-mao mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa mga matinuanong kalambuan, politikanhong dinastiya nga daw pag-ong naghari-hari nga mga agadon.
Hinungdan nga among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlo diha sa mga buhis. Apan nagbalhog sa kapobrehon pinagi sa pagkumlitikang binayran. Kunang akong katawhan, nga gitawag sa akong ngalan, magpahiubos sa ilang mga kaugalingon, ug magaampo ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayos sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, gingnan mo kami sa unsay maayo ug isugo mo kami sa pagbuhat sa kangayan, sa pagigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami apan dili gayud kami kawad-an og paglaom, kay gihigugma mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon kundi alang sa kayuhan. Gitubos mo kami og isuluuban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, bag-uha ang panagway sa kalibutan, bag-uha ang kasing-kasing sa among nasod. Uhuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinaddanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon ug walay sukod nga pagkamagigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimo ang timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug pagkamapaunguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, bag-uha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Berhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Amen. Maigsoon pagkampo kamor nga ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, Alang alang sa sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang sa sa puslanan sa puslanan nga sa Bukang Santos nga simba. Amen, magampo kita. O Dios, Ginoo namo nga gamahanan, dawatang mga gasa nga mong gihalad ug gitugot nga kining mga mong pag-alagad, makahatag kanimo og himaya, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manatan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tawo. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus mao'y imong gasa kanamo ug mao'y unang bunga sa ani nga maabot ug sa among pagsalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa uban sa mga anghelong mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon.
Santos gayod ikaw ang Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ug ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ning mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og mingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Og sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og mingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini makong kalis sa akong dugo sa pagtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaniyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inaagi sa puso pagkabanaw mo, na amo na karon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron sa paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhing kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan mo atubang og malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Santo Papa, ug ni Alberto ang among Arsobispo ang tanang kaparian. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, nga malauman nga babanhaw sila og tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluyi kaming tanan. Himuha kami nga ngayan makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy kaw nga dayon, nga amoy kang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Ug pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Karon hinusang itong mga pagampo, inubanan ang hugot nga pagtuo, atong awiton nga pulong itudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. O Ginoo, mangayo kami kanimo ang imong kamayong luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa mga sala ug mahilayo sa tanang kasamok.
Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginoong Kristo na ganun ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko diha kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ug karon atong ipakitang atong panigsunay ang kalinaw manaakan ninyo. Maigsoon, kini mong kordero sa Dios, kini nga nagawaktang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dinako ang kalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ngang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sulod nining Eucharistia ug bag-ong kalauman. Himo nga imong sa imong magyugmahong gahom, magapadayon sa pagluwas nga magbuhat o pagtubos kanamo, o magdala kanamo nganha sa kalipay nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, hamong Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manakan ninyo. Palihog giduko ang inyong mga ulo, dawatang panalangin sa Ginoo. O Ginoo, masayod unta, kung may gugma ang tibok mong katawhan nga Kristiyanos, sa langit nun nga gasa nga ilang gadadawat, kini among ipangayo, sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. O panalangin kamo sa magkagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo mukunsat kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos ng misa, manglakat kita uban ang dakong gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayong hapon